Kunya ka mo doon, nalipay na mo? Nalipay na mo sa inyong gibang buhat? Inyo kong ipakulawan! Ikaw, Yet? Murag wala na sa imong natabo ba? Grabe niya pagpakaulos kuha ba? Hunaw-na! Inyong gamo sa YouTube? Hoy! Inyong gamo sa YouTube? Upload, Sarge. Palabios! 10K. Tanawad, daghan ka nakikita. Ano siya man na ring? Wa good me nagmahay, Sarge. Nga giposto. Ako sad? Wala mo ko nagmahay. Project ka ano? Balhin na dito rin, kay ulan na. Listen kayo mag-edit kung kalintarahon. Tara. Sige, din na sabay kay ulan naman. Maguna-una ako karon kung unsa akong dapat ipambuhat sa inyo ha. Kung unsa akong parusa sa inyo ha, kay inyo akong ipakulawan. Kasabot mo? Ha? Ay! Nga balik ko ang lingkod mo. Di bang kasabaan na kayo, malikol-lingkod pag yun. Sarge, unya na siguro natin tiwason kay kusok kayong ulan, di madungog. Barang mingunan ng ulan. Padayon ta. Sarge, ayaw na lamig dayon ni og kanang parusa. Sarge, wala man may sala, Sarge. Kabalo ba mo engineering nga? Kung nailaing opisyalis makita ato, maulawan ko. Ikaw mo na ito yung buyit ba? Ano bitaw ko sa imuha nga kanang masuko na siya basta masakpan nga bayot na siya? Gano'n eh. Ikaw legit buhit ba? Manta si Kagnaong. Kasi gusto. Gusto na ko, Sarge. Sumbagay. Sumbagay good yet? Kasi napakalain gusto. Ay, yung buyit, ayaw! Ayaw! Ayaw lagi! Listingan na ko ni Kusan sa kaisip ko yaw. Bahit-bahit lang na pero taga na kinang napatay! Ayaw lagi kong bugni. Ayaw lagi yung buyit! May nakaibigay. Engineering, ugi lang ha. Ayaw sugot nga makaabot na sa kuha kay madawat akong duty dire. Ay, kabala ka, Sarge! Na-overwhelmed na siya ng gibati, Sarge! Ay, kabala ka! Lagi. Agpaman. Opisyalis na. Sitsa na, Sarge. Sita na. Mo na yung gusto yet? Sukman ko nimo. Ha? Sukman yet! Ha? Kasi opisyal ko nimo tapos nga naman nimo. Ha? Don't you dare! Yati, isugam na yun! Maldita gani kayo no! Stress ko ninyo. Huwag mo respeto sa kuha. Masakit na mo kung uya usahay no. Saan ron? Sagit! Sarge, munag na dito, Sarge! Ah, dire tagi. Hold up, ne. Hold up. Ayaw sirba! Ayaw sirba! Ayaw sirba! Ayaw sirba! Hold up, ne! Ayaw sirba! Ayaw sirba! Ayaw ba? Ayaw sirba! Sarge! Hold up ka, Sarge! Tay sa asa may hold up ani. Kana siguro ng hold up, Sarge. Kana naggunit og screw. Ngano ang hold upper as tubangan niya ang hold up nasa likod. Murag masangayan ang nasa likod may hold upper kay mas ungasugnaw. Sir, tabangi ko sir! Hold up ko! Hold up, ne! Ikaw ni mo tagang kwarta! Sarge, ang hold up, Sarge, kaya nang nasa likod yun. Mo na makasaluyo nga ikaw may hold up. Pero murag kaya rin mo yung nakamas dako paglawas. Sir! Kung ako ning buyan, madunggaban yung kong screw! Marag okay lang siguro. Huwag mo milabot. Sarge, ay sabi nga na, Sarge, kay atong trabaho nga proteksyonan ng mga katauhan. Oh, sige tao din na. Sagdiray. Kamaot. Daanan nila ay. Wow, nakauna! Kambyo ka diri yaw. Ayaw na. Ay na magbot sa direktor. Kay mo may sugo. Ay pag ginahi ha. Kita ka rin suot. Sundalo ko. Unya bisag magdala pa pusil o kutsilyo di ko mahadlo kay tulom eh. Pasensya kayo. Pag-enjoy mo diha. Ay, ang iyan, Emoy! Nindagan man!